Ginaingon, ayaw himo ang duwaan ang mga babay kay moabot ang adlaw nga ikaw magabaan. Mao kini ang nahitabo sa kinabuhi sa akong anak nga si Jefferson nga dili nako mahimong mahikalimtan. Oy Jefferson, di naman sa kagikan nga nakadlawnan man kang nauli. Dito ko sa ilang Michelle, ma. Unsay? Wa man niya mga ginikanan, ma. Matong dito ko makatuog sa ila, ha. Unsa? Oo, ma. Ug na virgin na noon ako siya, ma. Jefferson! Jefferson? Oh. Ikaw na? Uy. Risa? May kinakaila pa ka na ako. Hapit lang yun. Hapit lang wa. Niputi mo kagbayo, eh. Nagikan kog Japan, uy. Mo ba? Lami, ano gud ni mo Risa gud. Amaw. Amaw ka lang gyapon, Jefferson. Kita di mo rin sa gapon. Ha, son? Oh, big panong. Lami anas buang, uy. Sabi no, may hapon ang uyab dito sa Japan. Mo ba? Oo. Jesus baya, layo ro ng hapon na itong mga Gagmay, Pinoy. ka na ila. Oh, ani, oh, ani, ani. Abi niyo ba? So, ayan ang panguyab si Risa. Kasi madaada eh. Mupadaaw. Humantikaan. Tiguang hapon ang akong nauyab, Jefferson. Oh. Dato, businessman. Wow. Siya mo'y nagpausab sa among bay. Sana all gita ni da. Unya, balik pa ka dito sa Japan, Risa? Oo, uy, balik pa. May gipirmahan man kong kontrata dito. Yay. Ano ayay man? Guol ko yun da. Ha? Guol ko? Unsa nga ano gud? Oy Jeff, nausa ba ka? Oy sige magkaglaag. Ma. Pundo ko na dinis bahay, be. Bida sa mama, oy. Pahimusla na ako ni gayon, ma. Samtang niya pa si Risa. Lamian ang Risa mo, oy. Ah. Gikan sa Japan, nagkalami man. Abi ni mo, ano? Mag-date mi karon, ma. Makuha gina na ako siya ba? Bay, person, di hindi ka. Ah, di ara ko sa Pinas, bay. Nga naman. Ikaw, ikaw ba? Eh, pag naano, eh. Ha? Kumindi naman kay kakaroon, ha? Noon sa... Oy, ito ito, Michelle, bay. Nga naman? Oh, wala ko na siya duga. Oh, unya! Basil ko nung mabdo siya. Oh. Pastilan ni mo, Jefferson. Nakapamabdos man kuno kang Michelle. Ha? Ako di ang tagiya? Okay sa pamandi ay, ha? Nga ikaw may naka-virgin ka niya? Oh. Hoy, hoy, ato ba nga ang iyang mga ginikanan, ha? Ay, ay, di ko, eh. Ako'y naluoy sa akong anak, Ronalda. Sige na lang yung hilak. Ay, kuan man, ay, di man ako mapugo si Jefferson. Uy, Tomasa. Ay, dawato na lang namong mapaangkan si Michelle, Ronalda. Lami kang luto, ma, eh. Higanahan oroy kang nagkaon diha, Jefferson, sa? Lami mang sudan. Oh, nakatuon sad ka, no? Naluoy biya ko, Michelle. Ma, ay, naghisgot, ana, good. Nanganak na siya. Nya liwat kay nimong bata. Oh, may noon. Mubalik na ni kag Japan, Riz. Oh, Jefferson. Mo ba? Mubalik na ka dito, pero wag gyud ka magpakuan ako. Nabuang naman tingali ka, uy. Sige na, good, Riz. Palamian ta kag maayo. Pwede ay. Lagi, tagbaon di kag maayo. Kanang lami nga di nimo matilawan sa imong uyab nga hapon. Sige daw, be. Patilawa ko ng giingon ni mong lami, Jefferson, be. Wow, nagtutaglawas. Uy, basta Japayuki sa. Natural. Dili man mo dawat og batik porma sa lawas ang mga Hapon. Oh. Ilabi na naas club ka mo perform. O, unsa man klase sa pag-perform di ang inyong buhaton sa Japan, Risa? Siyempre, ang dancer mosayaw, ang singer mo kanta. Pero panalo ka kung package ng imong talent ug ang kagwapa og kanindot sa porma sa lawas. Mao di ay. Unsay mao di ay? Mao di ay. Kakit-kito na kay ko ni Risa. Anya? Kit-kit na. Oh, oh. Di ka kikit-kit. Ah, sup, sup, sup. Isyo, Jeff, ah, makatilaw ko sa imong giingon nga lami og patagpaw ko. Sup, Risa. Ah, sama ini, oh. Oh. Lami. Unsay imong gisulti, Jefferson, ha? Murag nabungol ko. May babag mo ko ugos bata nang. Wa ka na mabuang, ha? Ngano bag ko, no? Liwat man na akong anak ni Michelle, no? Hoy, nganong maliwat man ni nimo, ha? Hilasan uroy kong naminaw nimo, Jefferson. Gibaliwaan nimo nga namabdo si Michelle unya karon, may gana kapag musulti nga liwat nimong bata. Peh, wa gabae. Hello? Jeff, Oh, Muli ko sa Pinas kay wala ko dawata sa akong uyab nga hapon. Kay pagkakita niya sa akong gianak, nasuko siya kay waon maliwat niya. oh. Unsa? Ang hapon mo'y akong gipaangkon nga iya ning anak ibis ikaw ang tinuod niyang amahan. Oh. Pero perting sukoa sa hapon, ibuwagan ko. Mubalik na lang ko diya sa Pinas. Magpakasal na lang ta. Unsa? Risa, di ko mapakasal nimo. Di pa ko ganahan nga mudawat og responsibilidad. Ha? Akon mauna, buang kang klases pagkalaki. Friend mo. Oy, pag-ampo na lang, Jefferson, ha? Nga dili ka magabaan sa pagdili nimo sa imong mga anak. Ah, asa kagaba. Ha? Muingon ka lang, anak, kay wa pa man na mo abot. Nabuang ka? Ayaw kong iparehas sa ubang babae nga imong gipamabdusan, ha? Nga dili nimo ang kunon nga ikaw ang amahan? Nganong mo angkon man ko nga nibaw man ko? Nga dili kay ako ray lalaki sa imong kinabuhi? Naibaw ko, anak! Pero naibaw pud ko nga ikaw ra ang lalaking nakagamit na kung buanga ka. Oh. Kung dili ka mo angkon nini akong gimabdos, nara nimo. Pasayloan na lang kung daan, ha? Kay nahibaw ka na kung unsa ang ako mga kaliwat. 5 na ko kaigsuong lalaki nga pulos bag-o lang nakagawa sa prisuhan kay mga kriminal sila. Ang akong amahan, mausad. Gahapon pa kini nilaya. Sultihan ako silang tanan nga mao ni imong gibuhat nako, Jefferson. Ay, ko gadlo ka. Ayaw pa mo gusgot. Kay di ko mga mahanan ng bata. Dili, ha? Ikaw din si Jefferson. Ako, nga naman. Ako Stolfo. Ang papas babae nga imong gipamabdusan ug wa nimo ang kuna nga imo kini. Ang motto man god, collect and select. Mao ba? Ikaduha na karon ka adlaw nga nakagawas ko sa prisuhan do. Ha? Ugma mobalik na ko sa pagsud tungod nimo. Um! Jefferson! Niabutan yun ang panahon nga mahitabo ni nimo. Giyang ko na lang unta nimo ang tanan nimong mga anak. Pasila nimo, oy. Gihimo agud ninuon nimong duwaan ang mga babay, maong niya. Patay na noon ka. Oh, Jefferson, anak ko! Gipusil patay si Jefferson sa amahang ex-convict sa babay nga wa na pud niya ang kuna nga iyaha kini. Naglagot kini kay matod pa ni Jefferson nga collect and select man day kuno ang iyang moto. Huwag ito kasama ang kaagi ni Ronalda. Dinining tulumanon. What's the style? Collect and select is style.